Welcome to Jean 123 Vlog! Let's go! Time check, it is 4 sa hapunon. So kar guys, nami karon sa Baluarte, Baclayon. So karon is manguha mi og swake. Kay hunas man. So tara na. Let's go. Sa gusto mo tanaw kung unsa gid ang porma sa Baluarte, so ako mong pakit-on kung unsay porma. Mao ni siya ang bag-o nga gisumpay sa Baluarte, mga guys. Sa matag mga nice kay ni daghan kayong manuroy dinhi. So wala na mo dama mga guys, is nabta na dini gabi kabe na mo og landag pa. So ngit-ngit na di ay. So karon mga guys, gapadayon gyapon mi og kuha og kinason kay daghan among nakitang kinason hapit katunga ang among silupin nga among nakuha. So karon mga guys, is pakiton mo na ho unsan ang kinason. Ay umang manday kabin og kinason. Gipaasa ra ka sa umang, charot lang. Dito mga guys, gapadayon kanang ako mga kauban mga guys, mo ni ako mga igsoon ako mga kauban mga guys, kay nanginas mi wala mo damha nga waday mi sudan sa bala mo nang nanginas lang mi. So nakaroon is nakita mo gugmon, so mo tong akong ikuanan kay nice baya pud ang moon niya balagan na patong cellphone mo na siya, mga nice kay view padung na magawas ang sunset, mo na siya ang Baluarte, makita ninyo kung sa wala pa nakadog Baluarte laag na mo kay nice gid kaayo nay mga bag-ong gipang singhan anang bag-ong gisumpay kay arong daghan ang makadulong ug mao ra gud po to i-share ninyo kay gabiin na lagi kay padung na pud mo taog mo nang pauli na mi. So akong ipakita kung unsay among mga kuha mo ni swake. Morning mga kuha mga guys, kay nagtilang na nagainan katunga sa Tupperware. So mato, bye bye.